Ay mga katik-tik, mga tumi dito sa peryahan kay mag-itka-itka ko itong bulag mo tunong ba sa Ramiro. Na ay kwenting alas, butaya daw kuno ka. Adto nami. Katik-tik, nasuroy isa ko dito sa peryahan kahit maglingaw-lingaw ko. Isa kahit sa laay, maglingkod-lingkod na nga kita raw sa kaistorya. Nasuroy isa ko dito sa bula-bula. Naara din sa unahan. Doon raman sa mua. Katik-tik, di siya pa magkapiryahan dahil ang handar. Paitsa sa kulong, paitsa ko. Paitsa si Madam, paitsa. Ay mga katik-tik, paitsa na ako, gahain dapitan ni ako. Duhagi ako na. Paitsa sa natin sa lulawin din daw. Ang isa kay... Oh, kanang mo isa-isa ko unsay patunong sa ako. Bula! Alas. Anak kitsa ni. Mau na ni. Ato anak 20. Wala. Maybe. Just mo. Mura gud gyapon. Tabla. Hindi ako sa tabla ra. Uwi ra kami nga dire. Uwi ra. Tungon pa din. Ano mo siya? Ato na sa gila. Agan sa kay. Dili kay gataan. Wala ko problema tas milyon. Walang bagay. Sumagipatdan lang. Ang ako gipatdan ka ng alas. Wala, ihurot ito. Ajaw na pagkawat. Ajaw na. Alas jack ni bina. Action biya tog negosyo. Pero babar kalit dos ya giga sa kalibo. Ana kay ko pat. Negosyo pangaro. Abi kay lakaw na to. Gani no. Good seconds. Malas na to yung kasibo. Dili kanjot kanang dako jud raw kitang duha magsabay. Kas ganjot pero kita sa Nakukusandak mga katik-tik. siya ang friend. Kasi na ka friend ba? Uy, sige na, i-double. Ay na yung kawat man. Kawat. Ay, si pizza mo. Bulapay. Kasi mo kan sa imong Facebook ba? Lola Winding. Lola Winding. Oh? Ato na i-search na, ipalo na to na. Bangon ta nagpalo. Oh. Pama ko cellphone god, mapalitan ko, mapalo ko. Hi guys. Hi, boss. Bula. Tugos. Ay, nakita ko kagwapo diya. Kagwapo kani. Kaya lang nga maot lang. Lakuan na. Uy, una na. Jacqueline Nueve. Tinanan gitula ni Kitay. Maot lang. Ay, boy, gusto bro. Yan sige ko nimo. Balos ko kaysa balos ko nimo. Kay gitulak man. Oh, kwarta. Lagi yun yun. 50-50. Ya. Na, suka. Wala ko nasuko. Awa na. Silikon. Uy, apel dire. Ay, negara, nara. Pag-ihurot Kamu tayo. Na! Pag-ihurot sa nung liya. Kanawa, kung wala ka mong alam, Hindi na ko mga katik-tik. Oh, kasi dahil sige ako kung nawa. pwede dito, oh. Ay, galing. Padag po na ito. Ay, let's go! Wala, si Pika. Uy, na! Ajaw na! Puros tao na tala. Naranjak. Ayo lagi pegang ko lagi, grabe. Medyo kumuduti sunod re. Ulang kulo.
16 pagani sa. Sige, 16 ang pambahay. Bula! Hoy, asa man kada Victor. Kuha na, nagtulong Uy, na ay, yung dito. bula. Tutok, ano sa... Lakaw pa dito. Ay, hapit. Lakaw lang dito na, lakaw lang dito. Alas, tubong baby. Lakawan na yung tamblaha ka. Kanisa man eh. Gusto may gitayan na, wala may jack. Lakaw dito. Ay, naku, litag ulo eh. Uy, Uy, hindi na mamahal yan eh. Ah, magipatad na. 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 Ay, magipatad. Dito, isip ko na. Lingi, sa wala ba? Naman sa to pirmi. yung singko ah kay. Larga! Bula! Uy! Oh, isa na uy. Ay, ayan na. Tuwa na. Ala, kaya pagwa. Ayan na tuwa. Ayaw magluwa. Kaluwaan ka. Alam, yan ba yan? Ala. Uy, Ano? Aw, tunaw na. na, dipalita. Bastos ka Alas duha. Na, dipalita doon. Alas ka. Oh. Aray, nakasakay. Ay! Wala mo na. Ni. 30. Ay, bila. Ika mamaya niya, ito nakop daw siya DJ. Bayad uy. Naman na, double mo Hoy! sa Dubul yay! Ay, baba. Ay. Sakit na na. Sakit na. Hindi mo nagkasaban. Tawana. Itza! Wala, tulo, litaw, tanawon. Baba, wait. Busit ako. Tulo na gipangita. Adaw na, pagwa. Hoy, Alas jack, jeez. Na, kabalos ko. Wala. ya, damo, bawi-bawi ra mga katek-tek. Ay, naku din ang mga. Ay, mga katik-tik, inuli namin gikan diri sa peryahan, naglingaw-lingaw ko. Nya, wa man ko magbaba og kuan daog. Pero maminti alas. Mauna to mga katik-tik. Ay, mga katik-tik, kauli na ko gikan sa peryahan. Kay sa una, sa dalaga pa ko, sa gagmay pa may peryahan mapista. Na karon na ano man, itsa-itsa sa bula. Nagdaga naman kalingawan karon. Manang tingala ko pagkakaroon kay naanay mga bula-bula, mga longgong sa una, wa man to, wala. Baile ra man to sa una magpista. Para man na ron pista karon January, ikatulong Domingo. Ganang para na maabot pa lang sa January ng mga piryahan. Ari mo mga katik-tik, pamista mo sa Santo Niño. Senyor Santo Niño ang patron di ari. Larga. Basin og mamista mo na basin maka kuang ko og baka ba iskabok ako tumbahon nya bangonon pod. Pwede din na, tumbahon niya. Bangonon ra di pag tigbaton. Mga katik-tik, maura tong among vlog, inaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.